The Rock News. Ang State Information Office sa siyudad sa Bisig nagpagawa sa publiko og update kabahin sa datos sa COVID-19 ning Dakbayan. Kahibaluan nga kaniya tumilabay na adlaw Abril 14 at dunay 5 ka pasyente nga naka-recover batok sa makamatay na virus. Hinungdan nga anaa na sa total na 286 ang recoveries ning siyudad. Apan sa susamang adlaw, aduna na usab midugang na 7 na ihap nga nagpositibo ni ining virus. Samtang pagka Abril 15, nakaangko na usab ang Dakbayan og 15 new active cases. Ug sa sunod na adlaw, pit sa 16 sa Abril, nadugang na usab sa datos ang duha ka bag-ong pasyente nga natapnan ni ining makamatay na virus. Gawas pa niini, aduna na usab 9 nga nadugang kaniadtong pit sa 17 ning bulana. Human sa sunod-sunod na pagtaas sa kaso sa COVID-19, ang Dakbayan sa Bisig kasamtangan na nga nakatala og 74 active cases. For The Rock News and Current Affairs, kini si Maribel Bismonte reporting, gahi ay! The Rock Radio News and Information.